Kay mayroon, humani ato nga topic sa dugma ni Santa Maria, dili na sa topic nga kaliwasan. Kini importante kaayo ni nga topic. Kung saan angay ta maminaw ani sa unsang paagi na kita maluwas. Dili kaliwasan sa physical ha, kundi kaliwasan gyud sa atong kalag. Okay? Brad? Kubate. Bueno, Megson, mayong hapon sa mabot sa tingog sa atong nga trumba. Mayong hapon sa tanan. Magyapon o malawmon nga ang Diyos magauban, magapanalangin ni ining taknas kaupunon, diyan kita magahisgot sa pulong sa Diyos. O kitang tanan, naninghuaman sa kaluwasan. Samtang karon inyong madungog ang tingog ni Brother J.R. Indrina, gikan sa parokya sa Sambuangita, sakop sa Diocese of Malaybalay. Kinainyo alagaan, magayon, ang pulong sa Diyos mong pulong na ikaw gagawa, doon ay kalabutan niya masayat mo sa iksoon, pamalandong. Ikalagsunato, karong iskutan, ang pinaka-importanteng bahin sa atong pagkinabuhi sa Kristohanon. Kitang tanan, nangandoy sa kaluwasan. Og pinagi, sa ato karong pagbumaba, ato ni pangudana nga atong hatag ag pagtagad. Matong pamigson, onsa man ang kaluwasan sa mga Romano Katoliko. Ang kaluwasan ba sa mga Katoliko, faith alone ba? Ang kaluwasan ba sa Katoliko, solas Christus ba? Ang kaluwasan ba sa Katoliko, sola gratias ba? Ang kaluwasan ba sa Katoliko, sola struktura ba? Igalegson, unang ang ganas kaluwasan apan di nato himuon nga tunay kinutuban. Tungod kay ang grasya sa Dios mapadayonon, ang grasya sa Dios malukbanon. Wat pasabot wa kita nagbaton sa gitawag og sulapit kun pagtulang. Kay sila manggod sa atong mga gatbang nagtuo. Ang ilang kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo. Mura bang ilang ipriso ang pagtuo. Apan matod pa sa lang bansa kasulatan, patayang pagtuo kung walay buhat, matod pa sa Santiago 2:27-23. Bisan pa man sa 24. Apan igaling sa atong pamalandungan nga ang kaluwasan sa Katoliko adunay gitawag sa pagtikang paingon sa kaluwasan. Step up to heaven. Maguna maigsoon ang unang ang sa kaluwasan, ang kining gitawag og pagtuo. Kitang tanan dunay pagtuo. Aduna kitay usa ka Dios. Diya sa tulo ka persona o gana atong pagtuo. Nagtuo kita nga ang simbahan gitugo ni Kristo. Nagtuo kita nga usa lang ang simbahan nga gitugo ni Kristo. Mao kada atong pagtuo. Apan daon sang pagkaunsa nga almost 60,000 denomination ang naglukanap sa ibang kalibutan nga mga iglesia, mga denomination nga gitukod lamang sa daghang kaing mga tao. Pananglitan maigsoon sa iglesia Septimo Dia ang kining niya SD gitukod sa upat ka founder. Matod pa maigsoon ang nagtukod sa Seventh-day Adventist si Ellen G. White o guman pa ng mga Amerikano. Sa Baptist, gitugod sa usa ka tao, John Smith. Buat pasabot igsoon niya sila gitugod lamang ipasikat sa tao. Apan ang atong pagtuo nga ang iglesia gitugod sa Ginoo kay matod pa sa Hebrew 8:2 usa ka pangulong pari nga nagalagad sa dapit nga balaan. Ang dapit nga balaan gitugod sa Ginoo dili sa tao. Kung gitugod sa Ginoo ang iglesia nga atong gisakupan kini kamatuoran. Apan kung ang iglesia gitugod lamang sa tao kini kapakyasan. O ni anong dumanato nga kining balaan gitugod sa Ginoo gipangalagaran sa mga pari. Ang pari nga mga alagad sa Dios. Wala gibutang diha sa Hebrew 8:2 ang pangulong pastor kay pangulong pari nakabutang diha. Mo nagpamalandong nato igalegsoon ang pagtikang sa unang angang sa kaluwasan ang pagtuo.
Matod pa may igsoon sa Marcos 16:16, ang mutuo o magpabunyag maluwas, kapan ang di mutuo silutan. Gikinanglan igsoon mutuo kita, kay kung wa kita pagtuo, kulurong kang pagkatao. Kung wa kay pagtuo, silutan ka igsoon, matod pa sa Marcos 16:16. Nagasgot na igsoon ang Hebrew 11:1. Ang kahulugan sa pagtuo mo nga may kasiguruhan kita sa budang nga atong gilauman nga dili makita. Nagtuo kita nga Dios. Nagtuo kita sa Dios bisan wa nato makita. Apan atong nabati ang iyang hugma o presensya sa diha nga nangayo kita, iya kitang gitagaan. Matod pa sa bahin sa Hebrews 11:6, walay makapahimot sa Dios kung dili pinagi sa pagtuo. Kini nga itong gibuhat karon sa kini kapagpahimot sa Dios pagwali sa mga balita o kini hinahon nga doon na kito'y pagtuo. Matod pa may Santiago Santiago 2:26, patay ang pagtuo kung walay buhat kung sa ubanan nato sa maayong buhat. Bot pasabot ang ilang pagtuo nga pitalon kulang. Kaya kailangan na itong dungagan sa maayong buhat kung sa maling buhat. Kaya nagitawag ko buhat sa kaluway, ang corporal works of mercy. Yung naman ang spiritual works of mercy. Makanapagtikang sa unang ang pagtuo. Karon mato kita sa pagtikang sa ikadong ang sa kaluwasan ang paghinusol. Adunay mga buhat sa tao kinahanglan hinusulan. Matod pa medson sa Marcos 7:21-23. Ang mga butang kinahanglan hinusulan mao kining una-huna nga dautan. Mga salawayong pagkikilawas, mga pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagpangdaot, pagpanglimbong, mga kalaway kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamagitason, o mga kabuan, kinigtanan nagagigyan sulod sa tao, na nakahugaw kaniya. Mosap sa nga kini atong pamalandungan, kini mga butang nga atong hinulsulan. Matod pa may kini mga butang nga di makasulod sa gariyan sa Dios, busa atong hinulsulan, aron kita magaato sa langit. Kay matod pa sa unang Korinto 6:9-10, nasayod kita nga dunay mga taong malimbungon. O gani ang ilang mga buhat sa lawayon. Ingon man sa mga pagpanabaw, pagigilawas sa isip kalalaki o isip kababae. Dulumtanan sa Dios, makawatan, kakub, mga palahubog, tigbutang-butang, mga malapason sa balaod, dili makasulod sa giriyan sa Dios. Bosa Migson paningkamutan ta ang pagdigang sa karong ang sa kaluwasan, paghinusog igsoon. Karon madto kita sa unahan ng mga igsoon atong iskutan nga dunay duha ka klase ang atong ilusulan nga sa gamay ug dako. Matod pa may igsoon sa Mateo 12:32, ang magsultig dautan batok sa Espiritu, dili gayud mapasaylo, karon og bisan kanusa. Muna nga ito ang mga kaigsunan nga musubak sa pag-ila sa atong mga inila ng mga santos. At sila nakasubak ang pagpasipala sa mga santos o sa gingon sa balang kasulatan. Di sila mapasaylo karon og bisan kanusa. Kay ang ilang pagsubak batok man sa Espiritu. Na may tagiyas sa mga balaan ang Dios man o ang Dios Espiritu. Ang unang Juan 5:16 nagaingon, ano na isala niya musangpot gid sa kamatayon. Muna nga dakong asa, musangpot gid sa kamatayon, kaya di na gid mapasaylo sa Dios. Apan, doon ay sala maigsoon, niya pwede bang pasahiloon, matod pa sa unang Juan 5:17, sala ang tanang buhat nga dili mataran. Apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon. Wat pasabot igsoon, doon na pa isa nga pwede mapasaylo, des pagdool sa sakramento, ang sakramento sa pagkikauli. Matod pa may igsoon atong pasayloon ang mga tao nga naghangyo kanato sa pagpasaylo inuman sa pagkinulsol. Matod pa sa Lucas 17:3-4, kung ang imong isip tao makasala, ba't pasaylo siya? Huwag pasabot igsoon, nagsugo ang kasulatan,
nga pasayloon nato ang atong igsoon nga nangayo og pasaylo. Matod pa sa Ezekiel 33:19, o kung nagdaodan sa bubiya sa iyang pagkadaodan o magbuhat sa mataron, makabaton siya o kinabuhi. Ang kinabuhi sa pagbago, ang kinabuhi sa pagkastuhanon, ang kinabuhi subay sa lakab ni Kristo. Matod pa sa Ezekiel 18:21, ang Dios mingon, apan kun ang taong daotan maginulsol sa tanan sila nga iyang nahimo, o mutuman sa tanan kong mga sugo, o magbuhat subay sa balaod o sa kataron, mabuhi siya o dili mamatay. Bot pasabot ang kapaguan sa tao, magbaton sa kinabuhi, o kuway kamatanggap to kaniya, kay giluwas man siya sa Dios, gihimong balaan tungod sa kapaguhan sa iyang kinabuhi. Huwag mo kanaigsoon ang pagtikang sa kadungan ang sa kaluwasan paghinulsol. Karon, mo tikang kita sa katulo, na pagtikang sa kaluwasan, ang pagbuman sa mga sugo. Nasayod kita nga doon ay napulog ka sugo nga itong tumanon. Apan bisan usa ka na to, wa nakatuman. Apan ang Diyos gusto nga itong matuman. Usa naghimo siya sugo sa gugma. Ang pagugma sa Diyos labaw sa tanan, o ang pagugma sa mga tao, sama sa pagugma sa imong kaugalingon. Pinaginana, matuman nimo ang sugo sa Diyos. Nga naman, kaya ang pagugma sa Diyos labaw sa tanan, maman ang pagtuman sa tulog ka sugo sa napulog ka sugo. Ang unang maigsoon, ang pagbaton ng Diyos. Pagugma ka sa Diyos, magbaton ka og Diyos. Pagugma ka sa Diyos, magbalaan ka sa pangalan sa Ginoo ikaduhang sugo. Pagugma ka sa Diyos, labaw sa tanan, magbalaan ka sa adlaw di papaulay, ang adlaw may gahin alang sa Ginoo. Sa nakatuman ka sa tulog ka sugo, dias na pulog ka sugo, dias pagigugma sa Diyos labaw sa tanan. Karon, madto kita sa pagigugma sa mga isig kita, sama sa pagigugma sa imong kaugalingon. Ang ikapat nga sugo sa napulog ka sugo, pagigugma sa imong gilikhanan o inahan o amahan. Kung igugma ka sa imong isig kita, ang imong inahan o amahan, imong isig kita, nahigugma ka ngadto kanila. Kung igugma ka sa imong isig kita, dili ka magpatay, ikalimang sugo, dili magpatay. Kung igugma ka sa imong isig kita, ikaw na mga sugo, dili ka manapaw. Kung igugma kasi mong kasigataw, dili ka mangawat. Kung igugma ka sa imong kasigataw, dili ka mamakak, ikawalong na sugo. Kung igugma ka sa imong kasigataw, dili ka maimog sa asawa sa imong silingan, ikanuibing na sugo. Kung igugma ka sa imong kasigataw, dili ka maimog sa butang sa imong silingan, ikanapulog na sugo. Buat pa sa mga tigsoon, pinagasugo sa gugma, matuman nimo ang napulog na sugo. Muna galing suon, pamalandong tumana ang sugo sa Diyos. O gani migsoon, pinagi sa pagtikang sa katulungang sa kaluwasan, ang pagtuman sa sugo, kinaglan nato kana nga tumanon, tungod kita nangandoy man sa kaluwasan. O karumanto kita sa ikapat ang sa kaluwasan, nga mao ang pagkakinabuhi, subay sa grasya. Grasya maigsoon, ganyan mo si Kristo itong kinabuhi, Diya santos Kristiyan, kung siyang may maman, ingon man sa matagpulong nga itong nadungog, kay matod pa sa langban sa kasulatan, sa Juan 1:1, nga ang pulong Diyos. O niya sa unahan, bahin sa sulat ni San Juan, nga ang pulong na himong tao, o ang pulong Diyos, o ang pulong na himong tao, o si Kristo, naging uban ganito. O grasya, nga ang Emmanuel, ang Diyos uban ganito, nga niabot dito sa kalibutan, grasya, nga itong may mamat panahon sa Santos niya Eucharistia. O sa langbain may igsoon, ang mga sakramento nga itong madawat, grasya usab ka na igsoon, labi na ang imong pagkakastuhanon sa pagdawat sakramento sa bunyag. Grasya ka na nga nahimo kang Katoliko. Grasya ka na nga nahimo kang sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Uban pa nga mga sakramento nga itong dadawat, labi na sa kumpisan, labi na sa konfirmasyon, labi na usab ang Eucharistia, uban pa, sama sa tiyok, sama sa titon, sama sa sakramento sa mga gitawag sa pagkapari, sakramento sa mga gitawag sa kaminyoan, sakramento sa mga masakituan. Muna igaling soon ang grasya na kauban kanato kanagsaad si Kristo nga kung magkauban ka na kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Huwag dili mo sugot si Kristo nga iyang pasagdan ang iyang simbahan.
Manigalig son mo ka na pagtigang sa ikaw pagyang ang sa kalawasan ang pagkinabuhi supay sa grasya. Karamato kita sa ikalimang ang sa kalawasan. Ang pagpasakop sa tinuod nga iglesia. Ikinanglan kita nga magpasakop sa tinuod nga iglesia. Kinilamang ang iglesia. Ang gitugo ni Kristo. Na ginusara. Bisan pa mang gini na ginusara. Gipangatakay sa naghantay ng mga simbahan. Apa nagpabilikon ng matanadanon. Ang may sugon sa pagwalay sa mga balita. Pinaagi sa mga depensor sa pagtuong katoliko. Uban sa programa katinawan sa pagtuong katoliko. Matod pa may son sa 1:16, ako atunay, ubang pang mga sakop, ubang pang mga karnero, na wala pa sakop na ining turila, kinanglan sila, na dadon diri, or may mo naman silang usa kapanon, diya sa usa ka magbalantay. Huwag pasabot may son, na magpasakop kita sa usa ka iglesia, o usa ka turil, nga gibantayan sa usa ka magbalantay, si Kristo ang magbalantay sa atong panaw, son. Matod pa may son sa 1:9, ako ang putahan, ang musulod agi kanako, makasunod gawa siya, o magkaplag o masibsib. Matod pa may son sa Hebrew 8:2, ang simbahan gitukod sa Ginoo dili sa tao. Munang pamalandong son. Gani sa Matthew 18 nagaingon, si Kristo mismo nagtukod og iglesia. Ang Ginoong Hesus nagtukod og simbahan. Aniya sa Efeso 2:20 nagaingon, gitukod kamo diha sa gipasukaran, nga gipahimuton sa mga apostoles, o ang mga propeta, o ang batong gisukaran, mao si Kristo. Ba't pasabot igsoon nga walay puto lang atong kutay diha sa mga apostoles, nga niya ang atong Santo Papa Patrio de Portin, o ang ika 667. At 267 ka Santo Papa. Way putol nga kutay sa pagka-apostolikad ng misyon. Igalikson, kinanglan din nato nga magpasakop sa kay iglesia, itong kay matod pa kaning simbahan kito ko ni Kristo, iyang pagalawason, kay si Kristo mismo ang lawas, matod pa sa Hebrew 5:23, si Kristo ang lawas. Ingon man ang ulo sa iglesia, kung siya mismo ang maluluwas sa iglesia, kumuing lawas. Huwag pasabuting son kita magpalingkamot sa pagpasakop sa tinong iglesia, kani inyong alagad, Brother Jerry, hindi na naibalik sa pagkakatoliko, tungkol kay nagkapagaan ang kamaturan ng kining simbahana, pisang paman, nga dagang naglaparon, nagtaparos ini, apang kinikitugod sa Ginoo, kita namang maningkamot sa pagkinabuhing gulaan, pagkinabuhing matarong, pisang paman sa mga mansa, ato na tungog sa palibot. Kita mismo maningkamot, nga mahimong kitang ihemplo sa katilingban. Diyas magpasakop sa tinuod nga iglesia. Matod pa may gustoon sa unang Timoteo 3:15, ang balay sa buhay nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Kining balaya mo ang balay sa buhay nga Dios. Ang haligi ug sukaranan. Din may gustoon kinatong programa din nagigan ng giingon haligi sa kamatuoran. Mo sa gustoon pagpamalandong. Ato gyud paninggamutan na may sakop sa iglesia nga gitukod sa Ginoo. May batod pa, outside of the Catholic Church, there's no salvation. Muna nga pamalandong nga niksoon. Apan, grasya nga niabot karon ang pagtulungan sa pagpasabot sa gugma sa ecumenism nga mahimo na nato ang pagsangyaw. Gani ang uban nato mga kaigsuunan nga bulag sa pagtulong ng Katoliko, posible sila nga malawas kung doon ay pagkabuhaton. Kung ang ilang pagtuo wala magdaot sa simbahan dito ko ni Kristo, posible pa silang malawas. Apan kon, bisan pa nasayang tumos kamaturan, inyo pagyapon nga gituis ang pagdaot. Gituis ang simbahan uban sa pagdaot. Dili ka mo malawas. Pag-ampo na lamang nga pag-aloson ka mo sa buhay ni Diyos. Okay, ikaw ang sa kalawasan igsoon, mga pagwali sa mga balita, pagpinaw sa pulong sa Diyos, matod pa sa Roma 11, Roma 17, bosa ang pagto nagikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Kining atong nadungog karon gikan sa pulong ni Kristo gikan man sa Biblia.
Matod pa sa unang Timoteo 4:16, bantahi ang imong kaugalingon, ingon man sa imong pagpanudlo. Buhatag kini kanunay, kay pinagin ini, maluwas mo ang imong kaugalingon, ug ang mamati kanimo. Huwag pasabot kini nga mong gihimo karon sa pagwalis ng balita, nagtimo sa kaluwasan, o sa inyong nga pagpaminaw sa pulong sa Dios, nagtimo sa tumo sa kaluwasan. Matod pa may igsoon, sa unang Timoteo 4:15, o buhatag kini mga matinud-anon gayud, buhatag kini nga matinud-anon gayud, nga makita sa tanan ang imong pag-uswag. Ang atong pag-uswag nga gigyan man sa atong paggaway kahibalo karon nasayod na kita sa kamatuoran. Naswag kita, naglambo kita, kauban ang atong Ginoo sa Kristo sa pagkamadasigon sa pagpangalagan, sa pagkamadasigon sa pagserbisyo kasimbahan nga iyan nga gitukod. Mo kanagson ang pagtikang sa ikaunang ang ato lamang kanang i-maintain ang pagtuo, paghinulsol, pagtuman sa mga sugo, pagkinuboy-subay sa grasya, pagpasakop sa tinuod nga iglesia, pagpinaw sa pulong sa Dios, kung imo na siyang i-maintain, tawag niya na paglahutay. O ang ikapitong ang sa kalawasan, mao man ang paglahutay. Matod pa may igsoon sa Mateo 19:30, apan daghan sa naguna karon nga naulahi, o daghan sa naulahi karon nga naguna. Tungod kay dugay na sa pagpangalagad, nangasinaw ng agdang, nangaubang na kasalang nakasabaan sa iyang pari. Kasabaan sa iyang kuraparuko, wa na nagalagad. Gikinanglan igsoon kita mula hoday, bisan pa man sa mga tentasyon, bisan pa man sa mga katulagman, padayang kita nga magtikyang diya sa pagkapot sa kaluwasan. Matod pamigsoon sa Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon antod sa katapusan, basta padayon igsoon. Gani ang Pilipos 2:12 nagaingon, padayon kamo sa pagkapot, pagpaningkamot, human sa kahadlok, sa pagtangod, aron sa paghingpit sa inyong kalawasan. Kanang itawag og hingpit igsoon, dili na among silingan ha. Kanang hingpit, karabang matinud-anon nga seryoso nga naning gamot sa pagkapot sa kalawasan. Kay maskin man among igsuon nga si Brother Hingpit dito si Peter, alakad man sa Dios. Naningkamot gito kay apelido pa lang daan Hingpit na. Muna nga igalig suon pag pumalandong. Ug gani doon na sa bisilingan dito nga doon sa langit. Apelido niya unsa? Purgatorio. Oh, purgatorio ay apelido. Diba among silingan dulo rabis purgatorio. Muna nga igalig suon maglahot ay kita alam sa pagpadayon sa kaluwasan. Sa katapusan na lamang igsoon nga ginabilin ni Brother JR ang usa ka pangutana nga nagaingon. Maluwas ba ang mga nibiyas pagkakatoliko? Munang nibalik ni Gus pagkakatoliko kay digid maluwas. Kinanglan pa na siya kusisahon, kinanglan pa na siya i-discern, kinanglan pa na siya o bugat ka ayaw niya paglalakangkon. Matod pa, gikinanglan nato sila ay babalik aron maluwas. Kay matod pa sa Mateo 12:30, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, o ang dili mo tabang kanako sa pagtigom, nagpatibula. Buat pasupot igsoon, kung gusto ka nga maguba ang Katoliko, gusto ka nga bungkagon ng Katoliko, nagpatibulag ka, o ikaw di sakop sa iglesia, nagitugon ni Kristo. Kay matod pa sa Mateo 12:30, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, o ang dili mo tabang kanako, pagtigom, nagpatibulag. Muna igsoon pag pamalandong. Sa Mateo 9:40 nagaingon, kayang dili batok kanako, dapig kanako. Buat pasabot, dapig kita ni Kristo, kay wa makita ni batok na simbahan nga iyan gitukod. O sa gani karon daghan ang nahimong na-empower sa Catholic faith defender aron sa pagtipin sa pagtong Katoliko, kay dapig kunta ni Kristo kita magpanalipod sa simbahan nga iyan gitukod. Kaya nga naman, ang unang Juan 2:18-19 nagaingon, mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan, nadungog namo. Nga manhi ang kaaway ni Kristo. Karon aniya na ang daghang mga kaaway ni Kristo.
O sa masiguro nato nga doon na gayod ang katapusan sa kalibutan. Kung sa may timilhan, paminaw igsoon. Ang timilhan matagpas sa 19 ni bulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila sakop sa tinuod nga iglesia nga gitugod ni Kristo. Nagpaila nga di sakop tungod ni bulag man kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpapili nun ta sila kanato, apan namiyaman sila, mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Pagpasabot igsoon ang nibiya sa pagkakatoliko lisod maluwas. Kung sa balik igsoon aron sa kaluwasan, kay kung di ka mo balik, nagingon, ay kanang Pedro 2:3, sa ilang kakug, paimuslan ka mo sa mga mining nga mga magtutudlo, pinagi sa pagsultik din mo tumong mga sukilalon. Dugay na silang giyandaman sa silot, o nagtugaw kanila ang kamatayan. Kung magpabilin ka sa pagtulo ng bagak, igsoon unsay kay mutangan sa mong kinabuhi, masilutan ka o nagtugaw kanimo ang kamatayon. Kung igaligsoon atong pamalandungan, balik na sa pagkakatoliko, aron, gracias kaluwas sa nimo bangkon, o igaligsoon, ini katapusan, nga gibilin ni Brother Jar, alang sa kaluwasan atong paningkamutan. Dahil salamat, igsoon, kining agad magkaingon, ang isulti mo sa mga lamon bakadugang sa iyong galam, o ang pulong sa Diyos mo, pulong ay iglag ako, at ito nagkalaputan ng masay. Dahil salamat, may hapon. Okay. Brady, salamat sa topic nga ang kaluwasan. Tanang tao, halos tanang tao kay naamay mga tao sa nga di gusto kaluwasan. Pero halos yun tanang katawhan nagaagpas ni ining kaluwasan. Kung saan kaluwasan? Kaluwasan sa atong kalag. Okay? Sunod niya to mamamulong kanta. Ha? Bluetooth mode.